Hop. Ay labang ka pa. Kay wala pa sakyanan. Aw, kanang unyara labang ba kay bisig na sakyanan. Nya, ato ang i-sure ang area kung secure na ba kayo. Kay bawa ka diri mingaw kayo. Nya diri dapita sad mo ni delikado kayo. Nang dapat di kita magkanang kumpiyansa in English. Don't confiance in dangerous places. Safe na kap, safe na. Ato unahan kay atong aron mapapaminaw nato nila ang imong mga halangdong pulong mga plataporma nga wa diri wa didto. Up na sakap. Pwede na mo. Ni, labang kap, labang. Labang. No. Ay, kinsa naman sila nagpatawag pulong-pulong. Oy, nang iguman. Isa-isa din niya ang iyahang mga plataporma. Puro makadaog na gani. Hapit ng eleksyon. Wa di bisig kusang matuman. Ano gani? Puro pasaad. Puro mana paasa. Saad. Paasa. Kuya, no? Anak na. Sige na lang. Anak. Nakita sa mga butante. Magpadasad. Binag na ay anak. Gitik. So, Okay, kanar man ko ang nay ana. Pagkuhon diri agrabis. Gunatina. Oy, putong kayo. Magigas abroad. Oo gani. Net si kuyo bodyguard. Padigay. Uy, kay. Amura magmangmusay po ang kuyog. Magbag. Maayong adlaw ninyo. Tiguyod ay nisit. Tiya tiguyod ari. Mayong adlaw. Sir. Mayong adlaw dong. Oh, mga adlaw sad. Ay ako inyong atubangan. Bisig ko nga pusil dia. Wala. Basag na ikontrahin o magpakita. Buak yung bagol-bagol. Usay buto, pitoy patay. Kiyawa. Kuan di ay ha, kung ipaila-ila din ninyo. Ang atong umaabot nga kapitan. Ganay kapitan. Sus, Tao jud kaayo. Pamurma pala. Paila kap, paila. Gibawi-bawi. Pamurma. Uy. Siya di ay si ang iyang gistorya nga siya si Kapitan Kapitan Amang. Mulansar na. Mulansar pagkakapitan. Kanang mga patag, ang mga patag kanang ang himong kalsada kung naay buntod magian bulduso na himuong tanil para lapos-lapos na dito, lapos-lapos. Labi ng mga dagkong buntod, Mapatag. Nindot sa Buntod yan ang naman kadiri nagkanaana. Buntod. Maulagi. Di ka nang Ano man yung mga usa sa plataporma ni Kap? Unsa pagit ba istorya daga para siya? Unsa? Kanang dagko na kayong buntod. Bangagan. Kay agian na sa train. Natagas. Train. Lapos ana. Nindot sa no kay. Kanang dagko. Ang kining. Nya, mo na. Pangkuhaon na ang mga stone diha nga mga naali. Pangkuhaon. What's up? Bisig kay guni mo daog. Ugwa yan translator mag-usa. Hala. Di sinabot sa ani. Dili man. Unta yung mga plataporma da. Una maginaya. Masinso gid ang atuang lugar unta. Makakita ra makasakay ta tag 30 anak ako sura sa Di makasabot ra gyapon kay naam ginang translator. Roy may magtang. Di ba Kap? Oo. Ala, ay sugarol. Ala, dili Ang pasabot ni Ana kanang mga way kwarta. Kanang mga way kwarta, hatagan na niya. Upang hatagan niya. Wow, sakong kapitan. Tag 2,000. Ang usa 2,000. Solve na yung problema. Siyay kamuray mo kuot yang bulsa.
Ako uda kung Aw, sa magbuot at pili ato. Oton na to, Kap. Ay, sa karon. Dili sa karon. Dili paron mao ang kan pangumpanya paron. Di paron mao. Ting kamang. Oh, ting kamang. Uy, kanamang. Ina niya kapitan, og mukamang siya, maalas stress lang. Ana, stress lang. Kay magpakamang ra sa Uy, basta man na. Ay, dili mo nagpintil ha. Dili lang. Kalma lang. Klaro. Ay, di ba may buntis? Ato siya buntis. Dili. Ang ingon niya, kanang mga naglisod og kanang panganak, naglisod og kanang kabuntis. Iya nang pabuntisan. Unsa? Oh. Siya ang gabuntis? Uy. Oo. Oy, di na. Oy, nya- Ano, wag na. Para kanang manang usan niya sa plataporma. Pod, para dili na problema ba? Nya, Unya. nya, ang mo mga bana inta, sa ako naman lang. Sa boto na nadaan ni Kap. Hala, di. Eh, nga ati manon ha. Ako bana, mapatay Oo, dyan. kami na sa. Ang di mo sugot, patay. Mao ba? Patay niya. Mao ba? Siya mo una. Siya mo buntis sa mga Ang patay? Nya, So, patay. patay? Ah, sige. Patay? Oh, Patay? Patay? No, no. Kami na lang nagpatay. Kanang ako'y! Huwag kay labot!